Hi guys! Yo, what's up? Welcome back sa atong late night talk with Bernie Bitok-Bitok. Kauban, wailain si Bernie Bitok-Bitok. Real talk, pakatok. Og mga bisag unsa pang mga hiniskutanan. Walay politika, puros lang ni pakatawa. Mayong gabi ka naton tanan sa mga naminaw sa Strong Radio 90.3. Mayong pagpaminaw. And welcome sa lang edisyon sa itong programa. Kauban ako, akong official photographer. Hello. Wala ganay iyang asawa sa iyang tingog sa radyo, kay luod daw sa tingog. Juanito. Yo, what's up, what's up? Yeah, Juanito, mayong gabi sa tanan mga naminaw karon all over the world, mayong gabi, mayong buntag, mayong hapon, mayong udto. And before na to isgutan tanan, singit sa ta sa NBA ni abot yun o Game 7. Uy. Sa East na, no? Sa East. Oh, in fairness, bro, from 0 to 3. Yapas? Ni apas yun. So, Game 7, do or die, Miami Heat o Boston. Ang last was, ang Game 6, murag amazing kayo kay Abin sa tanan nga mudaog na. But unfortunately, 0.3 seconds. Nakashoot pa. Okay. Okay. So, yeah. So, mo nang gakaitabo diya. And, usa pa may gakaitabo lately? Maliban sa atong main topic for tonight. Ha? Mo pagyapon, naibagyo? Nadayon ba ang bagyo? Daw, nada mo sulod nga bagyo karon. Betty? Ano to? Pero medyo ni action man og lingi, di ba? Naibagyo mo sulod? Wala ka landfall. Wala ka landfall. Wala naglandfall. Okay. So, wala. So, mayroon okay ra. Pero kailan na po kay medyo nilandang wala. And, kinsa na ba yung nakakita sa movie The Little Mermaid? The movie, bagay sa to ang nakakita sa cartoons. Pero katong, kung plano nimo dalon imong bata nga, as in bata nga, si Ella kasi nalingaw man siya. So, grade 4 pa man si Ella. So, napas mga kinder, gano, medyo, di ka makasabot kay wa ka ilan ni Little Mermaid. So kato mga dagko nga nagtan-aw sa Little Mermaid nga cartoons, medyo malingaw ka ni. Imo mang ma-compare, makarelate ka. Tapos ang naitabo sa Little Mermaid medyo teenager kay in fairness gikilig man akong mga anak. So gikilig si Ella nga grade 4. So mga high school na akong mga anak. So medyo gikilig naman sila, okay naman. Siyempre nauso magud karon gud nga ang mga cartoon sa una ginahimo karon into real tao. Real nga tao. Para gyapon sa expectation atong Beauty and the Beast, di ba? So medyo na gyapon bash di lagi siya nga nakadako ang beast, di ba? Ora nga, di ba? Kinundong nga sa una sa cartoon magud gi-portray nga dako kayo ang beast. Pero pag abot sa katong sa real life, di mo siya hadlok tanahon, di mo siya dako. So, na mga ana nga comparison ba. Now, maybe, sa Little Mermaid lang, akong nakita, pag abot sa katong about sa kingdom sa mga dagat-dagat, medyo feeling ako nakulang sa presentation. That's why na yung mga reaction sa abroad, nga tana ang pag-present sa world sa mga mermaid, pareha daw sa Avatar na katong bagong Avatar. Bago. Oo nga, meron. Kato nga, murag, kanag yung hayag, guwapo ang, ma-feel yun mo nga. Ano yung scene ka ng murag, kuhan siya, dulum? Dulum. So, murag tayo nag-shoot nga ni Upok ta, ano ba? Di man okay. Dili siya klaro? Dili siya klaro, bay. Kung katong underwater nga katong sa Aquaman, inatong nga kuhan, set up. Pwede. Mas tsada, mas nindot. Lahi. Lahi, dito barag wala. Maybe siguro wala sila naka-focus on that. Maybe dako po nang editing. Imagine lagi mo nag-shoot ka nga nata sa ilalom sa tubig nga ito ang background. Dili kay gid nimo ma-feel nga it's really a kingdom of mermaids na kanang it's really a wonderful. Di ba si term anang sa ilalom? Anastasia siya. Atlantis. Yon. Di ba mo yung Atlantis? Burag gwapo kay siya, hayag, gwapo. Dili nga na ang pagka-present sa Little Mermaid.
So maybe dito sila nakafocus on really on the story nga mermaid siya nga gusto siya matao. Now, in fairness, Brad, ganahan ko sa Little Mermaid kay gipakita ang lahi nga lahi. So, nay mermaid nga Asian, nay mermaid nga black, nay mermaid nga European. So, burag gipakita nga mga nationalities. mga nationalities. So, syempre, pag Asian, Chinese yun na, automatic. Nag-expect ko medyo bibase. Dora man na Chinese or karon kay Korean. Yeah, tama, di ba? So, mga chingy ay. So, di ko kabalo kung asa ang Pilipino ato nga kuhan. So, burag nga na ilang ipakita nga, ang mga mermaids, parehara gyapon sa mga tao nga, kuhan day, ang action scene well, siguro, again, it's a fairy tale man. So, dili siya as expected na kanang Same ba? action scene yun. By frame to frame ba ang pag-awat nila sa kwan? Di kayo. Nagali mga bagong songs. Siyempre, ang akong anak nga nakasunod, nagkatanaw sa cartoons, maging siya nga, nalagi sila yung song nga bago, o kadong ato, ngayon ba? But as a whole, I would still say mga 7 out of 10 ang pag-represent sa Nagad ka bash, no? Basi akong wife, si Emily, nag-gaya mo siya. Ay, di mo siya bash, pero tingnan na siya ba kay sila mako itong mga kids sa balay nananaman naman sila to last weekend then, Okay. kami ni Apa sa amin then while nagulat mi sa gawa sa cinema gina-play man ng Little Mermaid nga music then syempre si Emily kay hilig ba itong mga kanakanta music ko kasi lahi lagi ang tono lahi lagi ang di ba ka maka-expect nga awaton lagi ba siya naging own version nagi version kay nga mas gipa-enhance pa gibagay man sa character na depende ba na. Yan. But nakuha nila ang kilig-kilig nga part. Pero wala pa makita. Do si Koan, kasi pa natong pinakalaban si Ursula. Yeah. In fairness kang Ursula, medyo okay naman din. Gwapo rapod ang basta katol lang ako ang part sa dagat nga part. Di kaya ako ma-feel ang pagka bongacious. Ay, bongacious. Ang pagkabungga sa pagka-represent sa Atlantis. Okay. But anyway, sa mo lang to. So, I would say 7 out of 10 ang ako. Katong isa, na yung mga movie karon bago. Katong, sino ba? Fast. Ay, the best. Fast 10. I thought niabot na sa punto nga siyaro. Nakasugod ko sa Fast 1, Fast and Furious 1. Abi na ko kadabang, the usual na sadni nga murag, kadabang ato na nakita tanan ba? In fairness, Brad. Gwapo, gyapon kayo. Lain na po siya nga. Kada bang makaingkag, imposible na kaya pero talagang makainggi sa ka mga, wasan ko na kayo nakita gyapon no, sa kadugay ng Fast na. Basta kay in fairness sa Fast nga movie, ilag yung napakita ba nga, it's really about cars. So tanan action, tanan mga eksena, connected sa cars. Cars yun, using cars yun. Ano ba? Racing yun. Mo ni siya. Dili kay mugawas ang individual magsinong bagay. So more on sa diba? Ang kung imong sundon ng Fast and Furious kay from race cars to padulong na siya sa magkag-upgrade ba? Nga to din ng mga police nga mga sakyanan nga pang racing, nga to din ng mga tangke. Abot ang mga tangke na submarine. Kon gyapon ay related gyapon siya sa sakyanan gyapon. Mag-level up siya every time kuan ba? So in fairness sa 10, talagang racing yun tanan yun sa pag ano. So siyempre tanan na tapos ang ayan po gayo nga ang main na po nilang kalaban si Momoa. Jason Momoa. Si Jason Momoa. So ang ayan po gayo pag dili ba kanay nga makauban na gyapon nila pag Muna ka sa karameta po, di ba? Sige, kontra si Vin Diesel sa una. Tama. Nakauban. Nakontra si Jason Statham, nakauban. So last sa Fast 9, di man nakalaban ni Igsoon. Si isa tong wrestler. Kato si sino yung name ng wrestler? Cena. Si kauban na po niya. Lagi, tama. So, katong yung kalaban po niya si katong babae, katong kalaban niya nila nga babae ba nga nagpusil, kato si sino itong pangalan sa babae, be? Si Darna, si Wonder Woman? Well, kauban man to siya kay anak man to siya ni Mr. Nobody. Okay. Part man to. Katong pang isa katong babae nga si Kuan. Be, kisa katong artista, be? Katong kalaban nga babae? Si? Charlie? Kisa? Katong tiguang na si paki-google palihog, be. Si Ursula. Fast 10 na itong istoryahan. Fast 10 naman na ang Little Mermaid.
Fast 10 na, fast. Si Ursula. Fast 10. Kisa to siya, katong babae, katong tigulang nga burag mastermind. Nga, nahimo na po siyang kaubang, kiniato na po siya sa kwan. Kisa to siya, ng artista. Nasa tumoy sa akong kwan. Si Bray Larson? Ay, di ba? Babae, di ba? Babae. Itong mastermind. Katong nilokso, gikan sa aeroplano. Ako tong guwapo ba? Ba na? Gwapa nga. Charlize Theron. Ha? Charlize Theron. Charlize Theron. Dili yung pamilya no. Ano sa kita ba? Si Cypher? Si Zyper? Oh, anyway, so mo gyapon, so murag nahimo po siyang kauban ana Amigo, or amigo. something. Pero Ano sa ba na? pingis gyapon ba kay So mabutang nga na siya yung next nga episode. napay part 2 kay ang iyang mga kauban na crash aeroplano. We don't know kung nabuhi ba itong duha ka negro, katong isa ka babae, itong mga IT. Tapos sa last part dayon naanapoy nang amatay nga nabuhi na sa balik. No, nabuhi si Kuan, si Wonder Woman. Wonder Woman ang wife, ang partner ni Han. Buhi si Wonder Wala man Woman. namatay. Ipakita ba ito nga partner namatay kay partner ni Lukso? Nahulog sa aeroplano. Oh, yeah. So nanapoy Trilogy? additional, grabe nagikayo ba. Tulog ka. Ang akong giulatan yun nga mugawa si Sylvester Stallone, si Si Jean-Claude Van Damme, Si Tom Cruise. si Tom Cruise kana bro, okay pa nakatamo bro, imposible. Pero kanang yung mga guwang-guwang na sila Arnold Schwarzenegger. Hala, The Fast Expendables na mugawas aning mo ito. Tapos ang final yun na mag-racing dia si Jet Li o si Jackie Chan. Pero in fairness, no, gwapo biya kayong story kaya na-maintain nila ang momentum, gwapo ang dating. Tapos ma-amaze ka nga magkasagol-sagol ang mga artista ba? Ah. Na burag collaboration siya sa mga action stars nga. Oh my God, nang balik iba yun. Wala pa ako kita pero magulat na ako sa internet. It's very nice, brothers. Very nice. Okay. So anyway, so ang main topic yun ako karon mga igala, to be honest. Sabi na topic ka rin yun na napunta sa scene. Wala, gisingit ko lang to. But ang atog yung topic is ang continuation na ni atong gistoryahan nga si Moira o si Jason. Wa pa na human. Ano maganda sila? Wa pa, Ano di ba last na to nga topic last Friday is tungkol kay si Jason nagbuhat og kanta. Ana-ana, what if kung patawaron ni ana-ana ato nang gitapik. My God, na po'y ni gawas karon. Katong friend nila. Ex-friend ni Moira nga usa sa mga composer sa mga kanta. Nga karon murag ni pabor sa kang Jason gamay. Medyo niingon sa dito nga please lang. Grabe pagpaningkamot. Gi-confirm gyud ni Brad nga ang sala ra gyud ni Jason. Katog yung nagpamassage. Tinod yun na Confirm. Moro gyud tay ang sala. Wala siya ingon nga nangabit. Tapos ni avail siya sa extra service. Ni hunghong siguro tong masahista. Sir, gusto kag extra service? Ana. So ni avail siya sa iya pong pagka-honest dito mo pinakapalpak yun ni Jason eh. Kung nasa time machine dito siya mobalik. Wata na siya ni angkon. Kaya may ebidensya. Di kay ko man good kang Christian biya sila so nay mga Mao lagi sab. religious something. So mo nang ni-avail siya sa extra service, iyang gisulti, pero ang gibutang dia sa iyang amigo bay, mo nang ni-avail siya sa extra service, kay si Moira di niya mahatag. Mo gina, di ba to last nato topic. Mo nang question nganong dili mahatag ni Moira. Yon. Basing yubmoch. Basig babae ang gusto. Yubmoch dili. Buhatan og issue mga gala. So gusto sa friend isulti nga, in fairness naman kang Jason, well, nakasala siya, giamin niya. Pero talaga namang iyag yung gibuhat ang tanan. Pero sa bashing man go, siyempre, kabro na ka sa mga tao. Napa may mas masahol pa sa gibuhat ni Jason nga ang uban namuros og laing bae. Oy, Jason sabit ra. Dili loyal ni nga Jason sabit ra ito si Jason. Kung imong tanahon nay uban dia ba nga kapila namuros dagay ko ana dagan biya worst. Si Jason Borgi kon na ba nga kausar man to. Lagi. Tapos in fairness gibasulan niya naging honest pa gyud siya. Tapos grabe naman gyud kaayo nga pagkakuan nga mura naman gyud siya gilansang o gilatigo og maayo nga mura pag unsa na gyud ka major ang iyahang sala. Ingana vlogger ang tono sa iyahang friend ba nga
sana naman wag sa dingan nga ibas og maayo nga murag ang dating gyud isa grabe na gyud ang iyang mga Kay sala. Jason ang Ana ba? Ta nagbuhat pa si Jason karon nga siya pa na makaawa nga ikaw pa rin. Tana. Ang kanta man kay so saon ang kukuan. Oh, ikaw lang So gyud katong mga gyapon. post niya sa story tinuod gito nga. Oh. Karon sa pa ko maka-move on siya. Lagi. Doon nay charot or charm sa last. Yeah. Pero, Tinuod gyud gyapon. pero tama na. So, karon na po ilain friend na po si Kon. Si Moira. Si Moira nga niingon na po. Gidefend na po. So, puro na. Pero I think Mga on na sa popcorn. ako nabasa, giba nakiko marites magyapon kwadto. Akong gibasa ang katong first nga post katong about gidefend niya si Jason. Tapos kato na yung next nga post katong sa friend ni Moira nga, yang gidefend si Moira. Nakita na ko nga, nay point gyapon ang friend ni Moira nga, yang dili deserve ni Moira inani. Pero ang yang gidefend na nga side is katong as a songwriter. Dili siya wala niya gidefend nga katong gibuhat. Katong atong di ba nag-issue ito nga na problema sa mental health. Tama, Wala niya tama. gidefend. Ang gidefend na niya dito is ang iyang pagka-songwriter like na gibuhay di lang si Jason nagbuhat sa mga kanta, apil si Moira collaboration na siya na. Wala niya gidefend tong katong nga side kung sa ilang mag-asawa nga part. Okay. Ang sa talent On the talent lang kung giingon mo ko tong primerong friend ni ex-friend na ni Moira nga burag gamitan ba? gamitan na. Or something like that. Anyway, so nag-defend na siya teacher. Gawas na mga Pero kabalo ka. The main reason na ni gyud nga nung samot ni dili maayo. Kay gi-broadcast mo kay bay pag ma-involve mo bitong daghang tao. Open book kayo ka. Daghang kay mga opinions, the more na gyud. Nga dili na gyud na magbalik sa mga ngana. Always remember, ang mga problema at the end of the day, ang problema sa magtiayon sa partner, it's always ikaw o imong partner gyud. O remember this ha. Kung ikaw babae, na nangyayab nimo nga laki, bisan pa og tibuok tao moingon nga bagay sa para nimo. Bisa pag maghatag nagresolusyon ang city council, ay resolution nga sugto nimo ni nga laki because this guy is a perfect person for you. Bisa pag manawag na si presidente nga kani nga laki, si Juanito, is a perfect person for you. At the end of the day, always remember nga ang babae nga musugot naaragin na sa iya because siya rin nakaila sa iyang feelings. Correct. So kung wala gyud say gana, di gyud siya ganahan ana, if she will say no, dili ko ganahan niya, wala gyud mahimo ang mga opinion sa katawhan. Because dali ra man kata mo sulti because wala man tay feelings. Baliw na to. Ibutang sa nato nga bali kani nga laki di ni siya para nimo pang nagya poy resolution ang city council. A motion nga please ayaw ni sugta nga laki kay no ni siya nga chick boy, no ni siya nga dagay babae, dagay ka textmate. Unsa pay lain ninyo? Dagan anak. Bro, lahi man na itong i-describe ani, braga. Ingana na. Ibutan na to ang parents, ang presidente niingon na nga wa ni siya inada nga laki. But at the end of the day, katong nga bae, Love niya. kung love niya ang person, she will accept that person kung unsa man na siya. No matter what. No matter what. So, my point here, basta ang pagsulbad bitaw sa problema ng mga relasyon, dili kay sige og post sa Facebook. Ano si post sa Facebook di ay? Usay i-post nato sa Facebook kay gusto ta makakuwag simpatiya. Tanawar ko ng mga kasagara nag-post sa ilahang mga bana nga nasapnan, na videohan nga naay kabit ilang asawa. Sa ilang gibuhat, nagbalik ba kasagara? Wala siguro uban. Pero kasagara, nag-worsen ang situation. Mas nisamot na nun. Nisamot na hinuon. Ang ending, wa na ginoon mo nagka-istorya, nagbulag na ginoon. Sometimes, we understand na pag kita suko, mag-burst out ta sa Facebook, social media. Ato'y pagawas para ganat. Burag lami mga itong feeling nga kanang Lagyan mo like. nay mo like kanang girl, sus Ginoo ko girl, kapangit yung gipuli sa imo girl. Ayon kay
Ganahan kay ka. Kay nain ni simpatya. But at the end of the day, sa imong gibuhat ba, nag-change ba? Ang iyang pagtanaw sa imo, nibalik ba sa imo ha? Most of the time. Do di sa kumayo 100%, but most of the time, kasagara galing ingana na type nga person nga i-burst dito, i-singgit, dagay magpagawas, mo worsen, and then at the end of the day, wala na. Di na gyud mabalik ang relationship. Pabungkag na samot. Because again, relationship is between you and your partner. Kamo ra gyud nakabalo sa inyong mga feelings. Kamo ra gyud nakabalo kung sa inyong mga kami nga wala nakabati sa inyong mga pagbati diha. Dali ra gyud kay mi mo judge, maingon bulagin na, undangin na, ayaw na. Dali kami mo tuo. Dali ra kay mi mo tanaw na namong kuan, dali ra mi mo ingon nga sos ayaw na. Pero sos di man gud kami ang nagdaladala sa inyong mga gipambati mga higala. Mao na ang ending. My point here is pag mag-away mo, ayaw ninyo na i-broadcast diya, isulti sa tanang tao. I-fix na among yourselves. Storya mong tarong kung sa'yo mas maayo. Saya lagi, feeling mo po na to artista, sagot-sagot. In fairness po, kung wala nagbulag si Moira de la Torre, di na to ma-feel iyang kanta. Di, wala kong nagpanig ni, kuan, but makes sense ba gyapon? Bora bitog, nainindot nga naitabo nga nagbulag, sa concert kay mas nabutangan manunog feel man kay nimo kay iya man yung pinagdaanan lisod sa kayo nga bago siyang kasal ta iyang kanta broken hearted bro di kay kamo to di ba So dili sa gibati ba. No, exactly. So mo nang naitabo nga tanawan lagi mo ba kaya lang ang naitabo karon nagsige nag-away nagtinubagay na ang mga friends ug walay mo stop ani magka-worse lang yun gihapon ni. But, well, the way I look at it, mas samot na nun sila pinag-usapan. If they will make songs from each other, I'm sure naman po'y ganahan sa kanta karon ni Jason. Daggan man po sa mga lalaki ro nga nagmahay. Well, daggan man ta na mo agi. Nga nakasala ta. Well, we deserve also second chances. Uy, nagpasaylo magyan ng Ginoo, kamo pa. Gigamit ng Ginoo ba? Makapasaylo magaling ng Ginoo. Kami pa noon nga Ultimo tao lang. Laki lang ba mi? Capable of committing mistakes. Human as we are. We commit mistakes. But pero nga ano man yun di mahatag nimo. balik. Ano di maging mahatag ni Moira? Dapat day sa mag-uyab pa sila gihatag na. Charot lang. Mobita na ang ingon bitaw nga. Dako gid nga factor ba kana ba? Kanya tong istoryahan ka. Kana ba kanang dili mahatag ba kay di ba unsa pa pulos nga nag Brother, ang mga pa-virgin lord maingon nga sa mo lugar ng kusokdanan gyud, mo lugar na. Well, I will tell you, yes, practical na istorya, yeah. Kung sa uyab siguro dili pa pero alam nag-expect mo ang lalaki manguyab ninyo kay mag-holding hands lang ta. Mga good. Girls, please come on. Ayaw mo paguna nga. Magunan mo yung mga manyak gino. Ayaw mo pag depende sa edad. Depende sa edad. Mao lagi, but diagid lagi gyapon ang direksyon. Ayaw mo pagdahon nga kanang suba sa sige natong paano sa suba ra gyapon mo padulong gitas dagat. College pa ta mo nang nanguyab mini sa inyo kay dili ingong aron lang ta mag-holding hands. Mo ginay next level na gyud. Mo na ang kana man good ang ana. Ang kana man good kay kana siya kanang murag level up sa inyong relationship ba nga kung nana mo ana nga stage mura siya kanang kuana kanang light na nga journey na siya. Ana ba light na nga part na po ng relationship niyo ginabuhat. Correct. O light na po nga stepping stone kumbaga kay naman niabot alam mo ana. Pero kung married na mo ba dili. Siguro isa po na sa mga gakita ta nako na-realize na ko siya nasabtan ako pag minyo na ako. Dagan gid mag-cheat nga lalaki or kung na kay syempre sa wife pa lang daan di nila makuha na siya inana. Kana ba murag may mo isang dakong factor. Dakong factor gid sa lalaki. May mo isang dakong factor. Tinod. Tay butang nimo ang imong ibutang pa nimo imong hobby medyo bata-bata pa. Tapos napagi mga office mates sad ng mga samot na ko ang lalaki kuan kanang murag taas og kami to sa taon nighter anang aggressive ba like taas og kanang kuan mo to siya.
agresibo siya sa ingana. ano ba? Active Sexually- siya sa sexually active siya? Nana Yeah. siya ba? Nga imong wife, imong partner kay dili di niya ihatag. So syempre, should kayo mag-cheat gid or mangita gid og pamaagi ang laki. Amo lang laro na nga kami ni Juanito is married people na nimo pag-istorya. Lahi po tong mga naminaw karon nga mga napas college. Maglaro hay tani. But again, that's another factor. Depende man pod sa. So siguro puro man sila Christian baka na may teachings na dapat walay mga ingana. Dili ay, di na ko mga kailangan Christians. Man gid. Kung magminyo. Sabay minyo naman mo, married naman mo. Nakatan ko kasal ang pastor magana mismo moingon nga have sex with your wife Oh, lagi or na. with your husband. Mhm. Magi dapat kay unsa ba yung purpose kanang Then passionately ana pagyud ka na. Enjoy the ano. Kay sometimes na maging ana nga for the sake lang. Dapat yun na po yung ana gabuhaton lang for the sake lang. Sige lang. Uy, bitaw ka lang namin yun naman ta na record. Bati gyapon na bay. Tinod. That's another level po da. Sometimes mo na yung ana nga sige patuyan lang ko mura sa kagbaki nga naligsan diha kay tungon kay sige naman kay minyo naman ta sige ana lang po ka di kay ka mag-perform. Mo na po na yung ex. Mana mo na bali ana na siya kadagaan kana man Pero kabalo ba ka scientifically? When you have sex more often, naay mga gina-release ang atong mga bodies by that could cause more nga nganong mas close mo sa imong partner. yung mas happy. Oh, scientifically nakalamad na ko sa term for me something na mo gawas na mura og energy, mura gas sa inyong both sa inyong lawas, brad. Nga the more Hello, Bads. Bads. Adi, bas ko naminaw ka karong gabi yun ha. Naminaw ka karon. After aning show ha. Unya lang ka. O tinon na siya, the more nga grabe mo, diba? Masigi og sex. Na gina-release ang mga i-google ganin nyo na para madali ta mga igala. Naay something ana nga mo release sa imong body nga. Maski man siguro ang hug Kitatanan. lang mismo, ang hug lang gani Yeah. makakuha na Masamot na makaband sa inyong relationship. Pero sa katosang mag-uyab pa, please, tanggala po na sa inyong na mentality ha, mga babae, nga once ihatag na ninyo sa lalaki ang inyo ha, isurrender na ninyo, ipabungkag ninyo yung tinapok, automatic, di na mo biyaan sa laki. Di po na siya mao. Siya na dayon. Di po na siya mayo ha. Di po na siya mao. Promise. Di ayaw po na gid siya. mo to. Ay, dili gyud na sa tinuod. Namo nga nga mentality nga. na. Ta di ba magmahimay din ng laki, kung love ko nimo, i-prove nimo. Kung ano yung mga linya sa laki. Kung love ko nimo, i-prove nimo ta. Siyempre babae, di lagi ano. Kung love ko nimo, imo nang ihatag kay ano di man nimo kinana ba. Para kon gyud tagyud to each other. Kabulay ka na, Sir Bern. Oy, istorya sa una. So mo na hindi mo yun sige na ihatag na. So nauna na po din sa babae nga once ako na niihatag niya akong virginity or mukha na ko. May na din siya nga di nagyo ko niya biyaan kay ako nang gisurrender. Oh my God. But I can't imagine sa panahon karon sa mga generation no. Di sa ko kabalo. Kung napabagyapon na yung ana or I don't know. Kung sa tuwa early na ang 20s mosulod ka or siguro mas lower na siguro ang year karon no. Panamagod ka nang expose luck. kayo sa internet balandaan. Mao lagi. Pero sa una nga lisod maging access sa una. Karon mas dali na. Ang curiosity po sa mga bata po. Next topic nato na. How to handle teenagers now, no? Ayun, di ko relate inana. Bata pa kaya ko. Bata pa rin mo, no? Sa panay ko mo, pa rin ang miskwila, no? 2 years old pa 2 years old pa rin mo. So ako alam din ni mga igala. Mangita taog laing pwede gamon kay kung unsa imo ang Ay dili si Imyat na kung sunod na atong i-guest diri. Dugan pwede, sa pwede naman yamon kada atong topic para makabalo ko unsa ang buhaton din. Pwede. How to handle teenagers now? Or unsa ba sila ka lami aso i-guest akong anak diri no? Bata bay. Mag-nosebleed ko ana. Mag-nosebleed ko. Di ato ning mga bata-bata diri mo atong istoryahon mga igala. Anyway, that's our 30 minutes and daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kung wala mo nakadog sa mga previews namo nga mga episode na ana sa Spotify, paki-search lang ang Bitok Bitok University Podcast and
ang atong programa Geto Ganato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee ug Biramax Capsule ug Biramax Coffee, Biramax Bira to the Max. Available ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon, o pwede po ko ninyo i-PM sa Bitok University, or pwede sad ko ninyo or sa Shopee. Pwede sad mo mag-order dito para ipadala na ko din sa inyo. Alright? Daghang salamat sa inyong tanan. Again, kung gusto ninyo mutan-aw, si Juanito ang akong official photographer. Yo. Ang iyang mga works ug tanan nindot kayo, bisita lang sa iyang Facebook page. Juan Photo. JUANPHOTO. Juan Photo. Okay, so just in case na ano. Tapos para maka-discount mo sa iya ha, igna nga naminaw mo sa podcast. Okay? Daghang salamat kini si Bernie Bitok. O syempre kauban si Juanito. Yo. See you tomorrow. Ingat mo tanan. Bye! Bye.